Ayo! Clara, kinsa na nangayo gayo diha? Nang! Ma! Si Dudong Pawex, ma! Dudong Pawex, unsa may imong toyo? Kining! Kuanang! Ako untang ubanon si Kirara sa balay ba? Imong ubanon si Kirara sa inyong balay Dudong Pawex? Naglain ba yung lawas ana? Magunsa day mo dito? Ay nang! Kining! Patuon siya sa balay ni Papa nang kay pagkaunon siya biko. Ay, mao ba? Nagbiko day mo Dudong Pawex? Oo nang! Duha kakawa! Ha? Kadagan ko na, duha ka kaw ha? O sige, pabunon ako si Kirara ni mo Dudong Pawex, pero tagay ko ha? Nawala magkalit! Bye-bye! From the ocean, shining in the sun, cover in the dew. When I see uy, si Maria mo to si Kirara. Agay! Asa ka sila madto? Uy, asa mo tulo? Ay, pasag din na. Tara. Dali. Siguro man milingi, wala man namansin. Isibatas Kirara ba? Isumbunok siyang mama. Karon kay na ako sa balay Kirara. Ang tawag si Manang Purita. Nang! Nang! Uy, my friend. Unsa may tuyo nimo? Nang! Naas Kirara diha. Si Kirara? Wala dire. Giuban ni Dudong Pawex sa ilang balay. Ha? Ingo ba dong pawiks? Pagsurang oy. Dili man hinungkan ako mutuo, my friend, oy. Niuban lagi kang Dudong Pawex kay gikuha niya ganina. Sure ka nang? Kay dong pawiks ang giubanan ni Kirara? Sure lagi. Time sa ragod. Ngano di ay? Sure jud ka ha ka nang? Kay dong pawiks yun. Ikaw, my friend, ha? Di ka kasabot. Di nagtaka nga si Dudong Pawex sa iyong gisabayan. Ay, kinsa man ito kung nakita ang kauban ni Maria ni Claire. Ikaw, my friend ba? Dagang kay kag style. Kinsa di ay? Kung nakita ng istoryanta Castinood, si Kirara, kauban ni Maria o ni Claire. Unsa? Inoon na imong istorya, my friend? Inuod lagi nang. Nakita din yung dong pawiks nga ari diri. Wala. Tingog ra niya. Pero nanangin siya nako nga pawanon niya si Kirara. Ay, wala man di kakita nang. Kabalube kang Maria, dagang kang tingog. Mao ba? Tama, no? Sigurado jud ka, my friend, nga si Maria og Claire ang iyang kauban? Sigurado gyud nang. Nakita gina ko sa duha na ko kamata. Unya, asa man nimo sila nakitan? Nakita na ko sila nang padulong sa manggahan ni Jek. Mao ba? Kung tinuod na imong giingon, tara, uban ni ko. Ali nang, magdali diha.